Ah, nan nagara ko.
Okay. Taga may gibis yan. Labada may mga uli ko gapo. Wala ito ko. Ay, kao lagi. Ay ka. Maka. Ya, mag-inay na namin ha. Tama kayo. Isang atenday. Iba ka bata? Besok ko? Dahil kamera? Yan, tangkil ka uling ko. Ata kita yon. Okay. Asay ba ta?
Bata lagi. Morning.